Maayong buntag, kini si Anadel de la Riarte o kini ang Balita on the Dot. Misobra og 5% ang nakolekta sa Bureau of Customs Port of Cebu sa pagsulod sa Enero karong tuiga. Base sa ilang datos, nakakolekta ang ahensya og 4,476,914,546.89 karong Enero tuig 2026, itandi sa ilang target collection nga 4,256,598,878. Nagpasabot kini nga misobra og 220,315,668.89 kun 5.18% ang koleksyon sa Port of Cebu nga gikalipay ni District Collector Alexandra Yap Lumantad. Gitudlong hinungdan sa pagsaka sa koleksyon mao ang ilang paningkamot nga pabayron sa insaktong buhis ang tanang importers o exporters gawas pa sa saktong pakiglambigit niini sa tanang stakeholders. Mao kadto ang Balita on the Dot sa alas 9 at tangi ang dugang balita karong alas 12 sa udto. Mao kini si Anadel de la Riarte, maayong buntag.